Karon pasidunggan ang Ginoo niining sakyanan nga iyang gientrust sa Panimalay Muraraton. Aniya sila aron ipadayag ang ilang magpasalamat, paghangyo sa Ginoo na sila panalanginan o protektahan sa tanan nila nga mga gibuhaton gamit niini nga sakyanan. Gamiton nato ang simbolo sa kandila nagapadayag sa kahayag sa Ginoo nga maoy magaiwag kanila sa matag karon ug bunya ug pinaagi niining tubig simbolo kini sa paghinlo sa atong Ginoo kanatong tanan. Atong awiton ang doxology. Praise God from whom all blessings flow. Praising all creatures here below. Praise Him above the heavenly home. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Padampo ka. O Diyos nga naa sa mga kalangitan, kumunsad ka sa among taliwala, pinaagi sa imong Espiritu Santo. O panalangini kami, o dawata ang tanan nga among i-dedicate diha kanimo, ilabi na ang sining sakyanan nga imong gi-entrust sa Panimalay Muraraton. O Dios, pagkamaayo mo gayud sa ilang kinabuhi. O kami nagaampo ug among gina-declare in Jesus' mighty name nga imo pang i-increase ang pagkamaayo sa tanang butang, kadagaya sa tanang butang o kinabuhi nga malinawon ug malipayon sa panimalay sa mga kuraraton. O Dios, bendisyon samtang among ihalad kini nga sakyanan nga magamit kini sa tanan nilang mga transaksyon, lakip na ang pagsimba sa matag Domingo o diha sa imong tanang butuhaton, mahimaya ikaw pinaagi niini nga sakyanan. O Dios, bendisyon niyo panalangini ang tanan nga magasakay o magadrive niini nga sakyanan o ikaw ang magapanalipod, magasilyo niini nga sakyanan pinaagi sa imong habiling dugo. Salamat o Ginoo sa kadaugan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo magapanalangin niini nga sakyanan. Sa tanaw, matasakay o mga gamit niini, sinutiyon nila ang kahapsay, ang malinaw o ang panalangin sa dagaya sa atong Ginoong Jesucristo. O Diyos, ang imong mga anghel sa kanunay magauban, magabantay sa tanang magasakay o magadrive niini. Ang panalangin sa Dios nga gamhanan sa ngatanan, ang iyang gugma nga gipadayag pinaagi kang Jesucristo, ang Espiritu Santo nga maoy magtatabang ug magdilipay natong tanan, magauban kanato, magapanalangin niini nga panimalay ug maghatag ug hapsay ug safety sa kanunay karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Congratulations! And to God be the glory. Congrats sa sakyanan. Congrats sa sakyanan. Congrats! Kahayag ba? Mama, mag-ako pa na. Hi, Ace. Ay, utang mo siya. Taguin lang.